Ako si Benji Pacaldo, 39 years old, taga Timpulok, Babag, Lapu-Lapu City. Ako pangita, hindi na sa simbahan, minda kandila. Kung way mo palit kandila, mangayo po ko, madoble para sa akong paningkamot. Kaya naka, dugay na ko diri, 1987 pa ko diri simbahan sa Opon. Edad ko polio. Edad ko 7 anyos, 7 years 9 months. Nailanot ko polio sa Manila. Na nakakita ko babae na buhutan taga Bohol, maid ra siya. Kaya ako siya bungayaban, isugot siya. Text me ako siya sa Dear AC, Super Balita. Ako si Maria Rosel Bacante Pacaldo, asawa ni Benji Pacaldo. Usa ako ka maestra nagtudlo diri sa Pahak Elementary School. Supposed to be dili siya gyud ang akong textmate. So ang akong iya ang akong textmate ang iyahang igsuon. Naabot ang time nga ang iyang igsuon, nakakuan siya og laing laing babae niya, wa na siya nag-text na ako. Nihangyo siya nga pwede ba kuno kami lang kuno ang mag-textmate. As a friend lang unta to. Dami nagkita sa Birhen sa Rigla diya sa iyang church. And then, gidakon na sa ilaha, ipaila-ila ko ni sa iyang mama ug sa iyang mga ginikanan, sa iyang papa ug sa iyang igsuon. After ana, mura kog nakuan kay wa man ko kay baon sa dayang status niya na. Nanguan naman siya sa ilaha kana bang nanabi na siya sa ilaha nga na siya uyab. Oh, uyab ko na ko niya. Pero sa akong kaugalingon dili mi uyab kanang kuan mi text meet lang friend as a friend. Sunod adlaw ana siya nga. Pwede ba nga kanang tinud-on na lang nga akong istorya nga uyab ning duha. Mato nga. Mura mo kog naluoy niya. Kanang feel gid nako nga luoy kay ni siya. Ako lang siyang gitagaan siyang gusto nga nana ko sige. At first kaluoy ra gyud tong ako ah. Murag wala wa ko'y love. Ako siya, pangasawa silang, sa lang lugar sa Tubigon, isugot sa iyang mga pamilya, parte nako. Kay buhutan ako. Ako siya kay eskwela. Ito, niabot yung panahon, sa akong sa paningkamot ako diri sa simbahan sa Birhen sa Rigla, minda kandila, asa asa pista niya. Uba muhatag, dawa gidawat nako para sa iyang pag-eskwela niya. Eskwela ko sa UC. Data-data ra gyud ang amoa, 500 inana. Di ka mauwaw nga moadto ka sa imong eskwelahan nga inani imong imong bana disable. Kung anong mauwaw man ko nga gipakaslan man tika, love man tika. Sa una wa ko'y love niya. Hangya hangkot na kuan ko naka-feel na ko luoy na feel ko nimo love nga di na ko kasabot nga magselos na ko kung naay naay mag-istorya nga babae niya. Dili ta patintal sa mga daotang tao bisan bibi ayon ta. Parte ani, wajib kami pada sa mga tao. Ana bi, ako sulti nimo. I love you bi. Pa, I love you. I hope nga di ka mausab diri nako. Daghan kay kog mga pasalamaton nga gipangbuhat nimo diri nako pa. Tanan-tanan gikan pa sa akong pag-eskwela hangtod karon pa. Mahal kay tika pa. I love you so much. Ang gaon ako siya antos sa akong kamatayon.